Ni ay laing balita may lalaki na dakpan sa NBI human nagpost nga muhatag kini og 5 milyones ka pesos nga ganti alang sa magkatanom og bomba sa buhatan sa Comelec. Straight to the point. Ano man nagpost-post man sab tawo na siya. Di pwede mangumidya ka ng butanga nga magpost nga magbutang og bomba sa buhatan sa Comelec. Tingali og na frustrated siguro na sa resulta mahigala sa eleksyon. Kay ang election favor na apagyod mga higala ato panintiwas og hisgot ron. Ang atong dugang pag-analisar mahigala sa nilabay nga eleksyon nga ang mga tao daw di makatuo mahigala sa nahitabo sa Cebu province mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ang mga tao god mura gyud og kanana ang grabe gyud no. Kay katugong usa mahigalang vlogger maingon man gud nga wa na gyud maghilak na gyud mo popcorn. Wa gaba. Onya si Governor Gwen Garcia ang iyang sinultian mahigala murag yung confident kayo na nga murag way kapildihan. Muna nga siya mismo mahigala murag makatuo mga kaigalaan nga wa na goodbye na di ay. Ini daghang leksyon nga mahimo ni ini ang mga tao mahigala karon nakakita gid sila nakita kita sa tibok Pilipinas ha ang tanang mga katawhan sa tibok Pilipinas nakakita gid sa Cebu Central gud ta Cebu Central Visayas gud day ha center gud ta dinhi so nananaw nato ang mga tao niingon sila grabe gid ay mga naghukom ning mga Subuanon gihukman gyud mga higala ang usa ka leader nga wa nagiangay. Dito sa kauluhan kita gyud may nahimong talk of the town dito. Toa ang Cebu. Kay public figure man gyud to may galas Governor Gwendolyn Garcia nago si anak nga sekretary may galas Department of Tourism. Ni ari gyud sa BBA mga kagalaan sa rally, O niya hadlok ko niya ng uban nga mga senador kay Cebu gud ni, ipanghambog nga Cebu Garcia country. Sus nakita nila ron mga higala ang pagkahagba mga kaigalaan sa gobernador, Nawa gyud magdahom siya ba nga mapildi, Unya ang iyang vlogger mga higala niingon nga bantay mo kay hilak gyud mo popcorn. Unsa pa kahitabua mahigala nga ang atong mga listeners di HP ron nga nagtan-aw sa atong programa ang uban naminaw sa radyo nagkapi-kapi man ang uban nagtan-aw mahigala sa YouTube nagtan-aw sa Facebook na butangag TV ana butangag cellphone sila man hinuoy nagkaon-kaog popcorn ron. Pastilan mga kaigalaan karon buntaga tagaan tanig pagtagad kay wa makatuo to siya nga ina to mahitabo ang iyang sinultian god hantod na lang mga higala nga kwan dawa sa makatuo mismo gani mga tao mahigala gaduduha ang inner circle gyud mga kaigalaan ni Pambar 4 day daw dili sa makatuo sa kwan no ang mga tao hasta to mga tao nga ni butar kang Pam ang uban mahigala butar na lang gyud may kay among ihatag mong buto nga to kang Pam di na lang gyud may anang Gwen sila mismo murasag na overwhelmed karon unya ang pagkalubong gyud mga higala bidang grabihan pagkalubong nga gyud di gyud bada mahigalag mo nagingon DMD imong protestaan pa nang kadako anang pagkalubong nga Atanig pagtagad do buntaga mga kagala atong padayon ang atong pag-analisar ani so daghang leksyon daghang leksyon ang katawhan karon maantigo na mahigalang mo hukom gyud kantigo mga higala nga mudawat sa kwarta kamaon ang mukaon mahigala sa paon ug muluwa sa taga tiaw man ang kinuprasay sa mga tao nasudlan ako mahigala ni suroy ta dito Jollibee dito Smakdo kakaon-kaon mga kagalaan niya Jollibee may turne kay nakapangopras man nakamakdo may kay nakapangopras ang leader pod mga higala bida nangadtog parlor oy nakapariban sa buhok natingala kas mga leaders ron mahigala por bida nakapariban sa buhok nakapamanicure pedicure Ako buntaga tagan tanig pagtagad kay ato ning
Dito sa may Danao area kini sa 5th district day bidan dagko ag hatag kunong Prasco di ay oy. Matod pa mahigalas to nakuhang report. Di ba gani mga pictures mga higala? Ang pikas-pikas ng hatag pero mas dako ng pikas. Pero bidak kakatingalahan ang liluan mga higala. Gilubong si Gobernador Gwen Garcia. Kana may maghatag leksyon ba nga sa imong pagkatao matag-usa na to. Di lang si Gwen, di lang ang mga politiko nga naminaw na koron. Kitang tanan. Makahatag nagpamalando nga di kita palabi gyud og abuso sa atong gahom. Kung tan-aw nimo gamahan na naka, tan-aw nimo kinsa na ka nga pagkatao, taas na ka granggo murag hawd na ka. Ayaw palabi. Ayaw palabi. Example sa Governor Gwen. Kalimang kag panaogon sa ombudsman di manaog, panaogon sa katawhan, magdumili pagid unta. Ako mo taga-tagan pagtagad sa banuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ingon mas Governor-elect Pambali 4 nga mo pa-audit sa Kapitolyo. Ayay kadelikado ini kalakiha da kana gyud pam. I-audit yun na din ha kay makita na to ng mga kontrata daron. Iutingkay ka na mga dokumento, iutingkay ka na. Unya i-review po ng mga kware. Kay kanang mga kware, mga higala, medyo regulate yun nagmaayo kay environment baya maoy. Mo epekto si bako ba, no? So, tanawan ang dapita. Nya labaw tanan kining gisaad. Siyempre, in the first 100 days ipatuman gidayon nang wa nay bayad ng wiwi og pupo de sa kwan oy terminal. Ana ipatuman dayon ang sunod kanang mga hospitals. Nga mabutangag mga doktor o mabutangan og mga tambal. Kana mo na isiguro gayod ha. Mataring pagtagad rubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Comelec nakakumpleto na kagabi sa canvassing alang sa 175 nga mga certificate of canvass. Si Bongo nagpabiling number 1 sa top 12 alang sa pagkasenador. Straight to the Sa point. pikas bahin, Court of Appeals ni bali sa desisyon sa usa sa mga naabsuelto sa drug case batok ni kanhi Senador Laila de Lima o driver nini nga si Rone Dayan. Straight to the point. Ato sa ning klarohon og maayo ha. Ato sa ning estudyohag maayo ning maong panghitabo karon kang Laila de Lima mahigala. Ang Malacañang miingon nga dili na nila mo iduot mga higala, di na nila iduso, di na nila mga higala ipugos ang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Pero dili pa na mga higala maoy masiguro na to kay ang lihok mahigala de sa lower house samtang lain ang isultis Malacañang lahi man mga higalang movement sa lower house. Kay si Martin Romualdez ni nanawag naman dito mahigala kang Chiljukno o Laila de Lima nga mo appeal sa prosecution panel. Sa laktod pa madayon gyud ining impeachment. Ang Malacañang mga dili, ang house mingon madayon, nya murag tan-aw ni moron mulaman og gamhanan gyud kay ni Martin. So posible na. So muna ato maruganan sa DYHP kung dili madayon okay ra ta aron nga makafocus po sa trabaho kay nahuman na in taon ng first 3 years ni BBM wa kita nahimo nakitang big ticket projects. Gilingaw-lingaw lang ang katawhan mahigala ining impeachment o guban pang mga panghitabo. So unsa may mahitabo in another 3 years? Wa na lang gyud mahitabo ani. But kung mag-impeachment kami sa DYHP okay lang gyapon may kay mayroon po natin makaka-coverage po ta nya na po tayo hisgutan kada adlaw. Straight to the Now point. atong balikan. With you respect mahigala si kuan kinini ang Winston Garcia kalma kayo og ni-issue statement na kadawat na siya. Og ni congratulate pagka siya inday no ni Governor-elect Pambali 4. Pero wa pa ko kadungog ni Governor Gwen ron unsa ba gyud, no? Murag wa pa statement. Kay si Raymond Garcia sa City, paspas man sa kayo. Wa pa proclamation mahigala ni Archibald, i-concede na si Raymond. No? This province murag wa pa. Wa pa gyud. Kay mo lagi na, wala lagi sa makatuo mahigala. Ang mga tao mura magud og lahi kay nahitabo sa province. Wa isa guwagoy capacity tao nas pamila mahigala musukol Gwen. Ako gini pag ingon nga lahi gud sa una, at least sa una magpali og si Governor Gwen nagbangga medyo do na pay gamay koan.
si magpalid yun ay at least kasuway gyud ba politiko sige ba nga kwan. Nya sunod si Is Durano abi nimo magkakwan gilampasog niya sa Is. So kinsay magdahom ining pamilya bali 4 nga makaput up og maayong fight og nidaog pa ginoon. Ang atong pagtuo nga karon mahigala ang election karon usa lamang ka formality for Governor Gwen Garcia's new mandate gikan sa katawhan. Nagtuo na kita day nga wa. Wala, formality na lang ganang eleksyon. Daog nas guwindaan. Kisay magdahom mahigala nga ngadto-ngadto na usab man mahigala ang mga panghitabo. Straight to the point. Muna nga kanas Governor Gwen hantod ron. Ang iya sinultian gud hasta tong iyang vlogger wa gyud di kisa makatuo mahigala mo ni hitabo nila. Og kadto nakabutar ni Pam. Utros ato nga ang ila gud nagiuban mahigala nga basta sir mubutar na giming Pam sir bahala nagkwan nyag wa man siguro fight nya kwan bahala na basta di mimbutang Gwen. Ako lang ihatag na akong butong atong Pam bahala na lang. Wala oh. So, ang uban kadto ni butar ni Pam hantod karon dunay mga nakabutar ni Pam nga nagtuo karon pitano. Ako magdahom daog. Kay og sila pa istoryahon mo ra man gud mga higalabag. Ihay pa okya ba? Nya lupig man pa okya mahigala si Pam kay wa gunay mga leader laliman ka sa 51 LGUs. 51 local government units. May na lang na usa ka mayor sa Pam dito sa Danao, nito Durano kay mao may ni support mahigala kay mapugos sa mga Durano gi support ni Pam kay Magarcia masay kontra kanang 5th district. But ang tanan 5 ka 50 ka mga mayor sa mga 50 ka mayor tuan ang Gwen. Doon na pa'y mga lungsod daghan nga ang mayor mahigala nagbangga ng mayor diha. Way gidang Pam ang pulos gidas Gwen. Tagan ta mo example lang Mandawi. Ang nagkontras Jonky Uwano og si Jonas Cortez. Ang gida ni Jonky si Gwen. Si Jonas Cortez po niya ingon sa Duterte siya, pero niyang gobernador natsapsoy man siya. Kay Gwen man siya. So wa sa daktor way leader si Pam bali 4 sa Mandawi. Og sa ubang mga lugar nga nagbangga pulos Gwen. So 50 ka mayor iya plus dunay mga lungsod nga nagbangga mahigala nga mga mayor. Pulos Gwen. Di ka kaingon no grabihang eleksyon na napakita sa mga Subuanon tinuod gyud nga mga Subuanon mga brilliant voters mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Wa magsalig nga dunay leader nga kuan unya dunay mga mayor ana inigmando sa mga mayor dito mga tao kasabot sila kinsay ilang butaran. Ha? 5 ka na. So na karon wa pa maka-issue statement kay wala gisa magdahom. 5 kami ingon ko siya nga natug ba ko nga lain ay gobernador? Asa ito yung pasulti ganito? Asa ba ito? Ito saan ko doon gali, be? Ito? Asa ganito? Nato diha? Bebe, ikuan ko no? Kani o? Ambot, natuog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Gobernador na siya. Ambot, natuog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Sa gamay sa kon sabi na ay gamay lang natug ba ko nga pagmata nako bag-o ng gobernador bida nakatag-an gyud si Gwen. May paiwa na lang kamo mata usa. Kani ba mga tao magod karon ikapila ng adlaw ha karon si manaha di pa mahuman ning hisgutanan kay ang election fever na apa. O mga tao ba galungot-lungot bitaw ang ilang limang kanang gawas sigud asa mga doktor mahigala ni post na gud nga mao ni hitabo sa mga hospital ana. Kasabot ang gawas na mo post sa una. Kay alanganin pa bitaw si Bako Roy og Mudaog Gwen, gukuron sila. Ha? Unya karon naman so nang gawas na sila. Nawa ilang kahadlok ba? Pagkasabot pa sigud taday nga nahadlok sa at that time. Katong po sa mga doktor unta kong give banat pa to nila prior sa election magamit pa to na to. May sigutan pa to na to pero sige lang kasabot ta nila nang hadlok taon. Ha? Di man ka anak mga higalag. Pero wow, may pa lagi wa na lang mamata usa. Natuog pa siguro siya ron tingali kay mo na. Galungot-lungot yung mga tao di pa mahunong ning hisgutanan aning kwan. Astang taga Manila, taga Mindanao, taga Manila ginadaghay na shock sa Manila.
Pasyak sila ha, napildis Gwen Garcia dito. Nya kinsay nakapildi niya pagkadako ang insulto eh. Mo nagingon, ang usama nga higala ka banggiitan, way pildi-pildi nga politiko, gipildi sa inyo fight. Straight to the point. Ako na lang gisuwat sa kong kolom na ron sa pamantala ang The Freeman. Kining wrong move ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Ang way pildi-pildi, kinasiguin mo man ni kasuway pildi. Kay sa una mahigala na human yan tulo ka termino, day way pildi-pildi ni. Mga ngilngig pa niya mga kontra. Martinez to niya kontra sa una no. Sa unang kuwan pa, kakontra ni Wagyan pildi. Pagsikan na nga, pagbalik na niya, ang iyang kontras magpali. Back up by the Duranos, mga higala, o niya, daan na gito nga, doon ay kasinatian sa politika, board member ko sa dugay panahon sa magpali, human himong vice governor, bangga ni Gwyn, sukamod si magpali. Sunod si Ace Durano, pagkagrabe, last niya may higala nga, kwan, si Ace Durano, mga higala mo ay katapusan, pagkat lukapan ni Ace, wala na. So, di gara nagmaayos siya, wala na makalupig, wala na mag-apelido sa Cebu, nga magkapilding nila. Makapilding Gwyn. Wa na. Last na lang to si Ace. Pakamang si Ace ni Gwyn. Oy. So kinsay magdahom nga mapildi siya may galang pambalik 4. Napag-ugyod kayo mga kaigalaan. Muna nga ingon siya, nagdamgo ba ko nga pagmata na ko lain ang gobernador? Na, pertig yung ninduta sa mong damgo daigog. Ya mga tao hantod doon, wa pa man mahunong gid bisag next week na naa pa gining ang kwan bitaw bisag ako murag ganahan pa man gyud ko mo discuss ani kay sigurado man ko og napildi si Pamron. Gisaaran man ko tong vlogger nga iya kong padatag buwak sa patay. Ngilaad man kay itong paminaon. Napuno po ko sa bugal-bugal ron og sila pa siguin pa hindaog ron na sigurado mo kita nga. Na nga kining panahon no dahil ka kaingon. Makuha na itong leksyon kining kang Gwen. Sa tanan nga naminaw na koron. Dili lang mga higala sa mga politiko tanan. Nga, di gid taangay magsalig, di gid taangay nga maghuna-huna nga mura na kaginoo di na wa na gyud makapakgang nimo, wa na makabadlong gyud nimo. Kinahanglan gyud ka maminaw sa gyud in taon og naba kay paminaon sa ba? Inday ken. Mo lingi-lingi sa kasdapli, lingi-lingi sa kasamong kauban sa kanya kung gihimo sakto ba baka ni anak ba? No? Kay kana gyud wa na gyud makapugong nimo. Di tanawan ni nadamgo na hinon siya. Balik ni Miss, balik ni Miss. Kani yung pag-istorya ha. Wa man ni siya magdahom nga mapildi na ho. Sige be, paminon ta. Bebe. Kuhan ko nun, asa mang audio ni dong? Gobernador na siya. Ambot, natuhog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Kaya yung kaugalingon o gobernador. Kaya lang kaniya, gobernador na siya. Ambot, natuhog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Gobernador na siya. Astila no? Mura man ni mo sa tong kuan na day katong ha katawa. Nay first stand sana nga kuan sa tong kataha na nga ikaw ay kasito ka na ba nga pukawa lang ko kung unsa to? Kato rin tayo, may pa sa akong mga damgo, aduna pa'y ikaw ug ako. O kung mauman gani ko na, may pag matulog kog balik, pukawarak ko kung buwag na mo. Asinsa naman sa kong tingog ha, kaya kinay kong tingog ha. Bawa naman magiging mo nga, more or less naman yun eh, no? O niya, mo naman yung tiki nga napiit. Kabitahan na lang mong tingog nga murag tiki nga napiit kay ha? Mapasalamaton lang yapunta nga nagi tay tingog taon ha? O ganda importante nga kanabang grateful lang kita sa tanang mga butang ha? Tagaan ka sa Ginoo mo na pasalamat dili kay magsige pag kag bagulbol. No ako gitagaan ko sa Ginoo kung tingog medyo murag tiki nga napiit. Okay na. Salamat. Thank you Lord. No gitagaan ko na mong tingog. Kinay ba uban din ha? Wa intay tingog. Naantay uban din ha nga tumaigsuon nga kuan taon no mo nga mapasalamaton ta mo nagiingon mahigala nga give thanks ha let the weak say I am strong let the poor say I am rich let the weak say I am strong ha because of what the Lord has done ha
Mo ka na ang mapasalamaton lang na. Give thanks with a grateful heart. Diba? Ang chorus na, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done. Pasalamat na kita. Ha? So karon mo nang tingog gihatag sino? Dili na ko magbagol-bulod nganom kun taga itingog nga pareha ni Celine Dion. Oy. Okay na ning tingog ha. Oy, bahalag mo rag kini ni ang tiki ko nga napiit. Okay na. Kini bitas Gobernador Gwendolyn Garcia umusayaw sa bitaw ni. Mura man sad ni og tiki nga naputlag iko. Di tabla rami, ha? Ako akong tingog mura og tiki nga napiit. Si Gwen pod musayaw mura man pod mga higalag tiki nga naputlag iko. Mabitaw na nga, mong lugar lang yun ta. Man importante ka maotang mo lugar. Ako, di man ko mukantas. Ako nang ingon, og mag-video kami diri di ko patakag kanta-kantas publiko. Kini ang programa na to, kini ako mga listeners, mapasayloon naman din ako sila. O niya, isultihan ta na mo daan nga more or less sa masaning kong tingog, no? O niya, di ko inigkanta na ko kanang kwan bisag kami sa kwan mag-video kami sa DWHP. Di ko mosunod og kanta og kanang mga maitingog. Ari ko mosunod kung maniid ko daan, mulugar ko. Mukantas Clint Lantako sa Idol Aiko, mga nindot og tingog di ko mosunod ayon, ha? Lugar-lugar padaplin sa tagamay, inigsugod nang ikapoy na sila. Nya mosugod ang kantas Kisos Minya, daw na si Nimskin Yunes ko kini. Mosunod na ko ana. Kanapong sayaw-sayaw, mantay talent ana, di ko masayaw ng publiko kay mantay talent. Pero og panalitan gyud og pasayawon, di la puta mo sunod anang kini mga maayog yung manayaw. Kanang publiko lisod kay og pasayawon gyud kog tuyo anay nana. Ari ko sa likod oy. Tanawa na damgo ba ko nga pagmata na ko lahi ng gobernador? Askang damguha gyud go. Giingon, Gob, nakamata na karon Gob. Bisag inani na akong tingog pero tinuray lang. Inani na akong tingog pero ako mga kaubanan dili to mga amigo ganahan man makikuyog na kog video ke. Pero kadto siya ambot nanaway to siya mahigalang vlogger. Mayroon bagmay sa tong tingog. Ayaw mo gyud kuyog mag-video kay mo adto niya, no? Sus Ginoo ko kadelikado. Ang kuya mahubog-hubog na unya og Jesus marusip. Kini ato lang tiwason niyan taon-taon mga kaigalaan ha kay porbida, ha? Pero akong ibalik mga kaigsunan nya kini ni ang mga tao ron mao ra man gyapon gipanghisgutan pa di pa ni mawagtang kay tungod lagi sa dawri makatuong mga tao nini maong panghitabo. So taas-taas paniglanatan ng istorya ha. Mao ganin akong gisuwat sa kong kulom karon. Daghang mga factors na sagol-sagol ang mga factors ngano napildis Gwen. O ang mga tao na di pa makatuo mga higalahan to doon. Kay wa makasuway kapildi kini. Nawa kini sa Kapitol, katulo suspenso ni pero ka-third term naman niya. Dalawa, ako ipakita niyo mapa ha. O, kini i-analyze na nagdugang unya na siguro ni Nems. Dalawa, mapa sige, ipakita sa kanina Nems. Kanang green kang Pam na. Kanang blue kang Gwen na. Nga asa siya nakadaog. 51 mga higala ka mga LGUs. Ang mga mayor na 50 iya, usaray kang Pam. Danaura. Kaya mo na sa 51 ka LGUs. 29 ka LGUs daog si Pam. Ha? Kang Gwen mahigala 21 ra day? No? 22 ka LGUs? Nga daog siya? Pero kang Pam 29. Nya ag mahisgot kag cities, ang cities pito ka buok component cities ng lalawigan. Sa pito mga higala ka syudad sa lalawigan, usaray na dagaan ni Gwen. Asa man ka mangita anak? Nga kanang pito ka mga cities ang mga mayor anak pulos man Gwen unta. Di man ka anak mga higala. Usaray mayor nga dili kang Gwen si Durano ra. Magana gikan sa Mandawi. Ang mayor mga higala diha nagbangga pagka mayor pulos Gwen. Ang Danau ray di. Ang Bugo mga higala Gwen. Ang Toledo Gwen. Ang Karkar Gwen, ang Naga Gwen, ang Talisay Gwen.
7 ka syudad. Pero usa rin nadagan. Kanang unom pildi siya gilampaso pa gyud niya pagkapildi. Straight to the Di point. bago na lampaso. Talisay lang ha. 30,000 rin nakuha ni Gwen Kapin. Ang nakuha ni Pam 80,000 Kapin, di ba na lampaso? Mura gimudmod sa inodoro eh. Ang lilion mga kaigalaan tong mga panghitabo dito sa Manila, no? Kay ang Kumilik Manila di patang balik sa mga lokal nga mga isgutanan diri. Kay ang mga tao ro mahigala murag wa pagyud wa pagyud mahigala mabaot murag gab gaalburutog yung mga tao mahigala gusto pa nang ipadayag ang ila mahigalang mga gibati ron labot manghigala sa naitabong eleksyon dinhi sa Sugbo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Akong kulom karong adlawas pamantalaang The Freeman. Akong gitaytulan o Gwen Garcia sa wrong move. Unya ato may galang gi panag-ing kining bangga ni Gobernador Gwendolyn Garcia og ni Governor-elect Pam Bariccuatro nga sama kini og David and Goliath. Straight to the point. Mo na akong paghulagway David and Goliath na. Salig bito si Goliath may gala bully man kay to Amo na sa hitabo nga daghay wa makatuo makagilaan nga natumbang higante. Ato na tiwasog hisgot ron taon. Pero dili pa sa Inday Ken galan niya ato sa kuhaon ang report sab. Kumusta man ang ato may galang Kumilik sa Manila unsa may latest karon ni ining senatorial race mga higala. Yes, kasamang Ken. DYHP. RMN Report. Attorney Rufil, kagahapon ipaybaw na or kagabi ipaybaw na ang Commission on Elections kon COMELEC nga naglingkod karon isip National Board of Canvassers nga nakompleto na nila ang pagtali sa pagcanvass sa 175 ka mga certificates of canvass, Attorney Rufil, gikan sa lain-lain nga mga lugar sa Pilipinas, apil na ang abroad, meaning 100% na ready na ni sila nga mo proclaim apan doon na lang unay gipaygayon kay human day ana nga makanvas or matali na ang mga boto, Attorney Rufil, aron pag finalize ni ana doon na pay auditing nga pagahimuon. Unya gumani ana i-proclaim na dayon na sila kay ang target nila is matuman gyud og mga adlaw nga maka-proclaim na sila sa mga winners sa senatorial race, Attorney Rufil. So, kumusta man ang ato ron nga kanang resulta? Inday Ken, murag sure na gini kining 12 ka buok. Mo na gini. Mauna gyud tingali ni Attorney Rufil, no? Kay kompleto naman ang ilang. Doon na lang sila gamay nga pag-audit tan-aw na nila mo i-review unya paghuman na finalize na dayon for proclamation. So nag-una gihapon sa top 12, number 1 si Senator Bongo, Attorney Rufil. Kagahapon ato man tong gibasa ang ilahang mga votes, no, nga kang Bongo naabot og 26,000 kapin, pero karon paghuman adtong 16 ka mga COCs nga natali na nila kagabi hurot niabot gid ang iyang boto, Attorney Rufil, og 27,121,073. Okay, atong i-update ni Names, no? Kay na from 26 na 27 naman. Mao na ni ang kuan. Pero ang iyang arrangement ang iyang ranking maura gyapon, no? Maura gihapon, Attorney Rufil, no? Yeah, okay, ang sa figure na lang atong i-admit atong i-update gamay dong. But sa report ni Ken Galinia from 26 million na 27 million na. Mauna ni siya, Attorney Rufil, ang kuana kanang 175 ka mga COCs, 27,121,073. Siya mo'y nag-una, Unya, ang ikaduha, Attorney Rufil, maura gihapon si Bam Aquino. Pero ang iyang nakuha ni sa kapagjutay sa 20,971,899. So dako kay gintang gikan sa number 1 to ngadto sa number 2. Kagahapon di 26 ningon tag 6 million. Karon nga naabot nag 27 million si Bongo, 20 million. So naghapon sa 7 million, Attorney Rufil. Napita, no? Medyo may taas pa gyud Bongo. Okay. Senator Bam Aquino, akong balik ko na 20,971,899. Okay, number 3. Number 3, Attorney Rufil, si Senator Bongo. Ano dili Bongo? Bongo naman, Bato de la Rosa. Senator Ronald Bato de la Rosa, 20,773,946.
Ikaupat gihapon sa Erwin Tulfo, Attorney Rufil, 17,118,881. So wala na ikausaban sa ranking, ang ilan na lang ang mga figure na lang Ang doon figures ikausaban. na lang, ang votes na lang, number of votes na lang mo doon ay diferensya, Attorney Rufil, pero ang ranking niya kagahapon ug karon maura gihapon. Okay. Oh, di ba? Gagahapon number 5. Karon number 5 gihapon Kiko Pangilinan. Oh, fifth place, 15,343,229. Ikaunom, si Party List Representative Rodante Marcoleta, nga naay 15,250,723. Ari na ta sa uban nga, ari na ta sa 7 to 12. Ikapito, Attorney Rufil, si Ping Lacson, 15,106,111. Okay. Okay. Ari na ta sa ikawalo, Tito Soto, 14,832,996. Okay. Okay, ikasiyam. Okay. Pia Cayetano, 14,573,430. Okay, ika number 10. Camille Villar. Camille Villar. 13,651,274. Maura gihapon day gyud Lito Lapid number 11. 13,394,102. Okay. Og si Amy Marcos, Attorney Rufil number 12. Nakakapyot gyud. Na kuan gid permanente gid ang kapyot, Attorney Rufil. 13,339,227. Okay, ang kang Tulfo Ben nga mo ika 13 aron niya maklaro na to og si Amy ron makatuog na bang maghayang o baka maglimbag-limbag pa. Attorney Rufil, kay kini canvassing mani sa NBOC, wala na nila gi-appeal og butang dinhi ang ika-13 og ang tuana sa ubos. Aha, so murag kuan na din eh. Kay ang final 12 naman ni mo undergo lang ni sa subject lang ni for auditing paghuman ani kuan na dayon proclamation ug bang adlaw. So mao na ang gi-include lang nila diri is ang top 12 lang gyud. Makasabot ang wala na tingali nila gi-appeal tong 13. Layo naman gud ay. Labi na kay ni differ naman to og mga 2 million. almost 2 million. Yeah, unya 2 million o makwintada nimo ang mga balota murag di na kuan na sa immaterial na. Bisan patingalig assuming nga katong nahabilin nga mga boto sa Attorney Rufil nga wa pa na canvas kagahapon og ibutang og basag mapunta pa to sa pika katong naa sa ika-13 di na gyapon siya makaapas. Immaterial na. Posible pug kayo no og wa gyud siya makakuha tong number 12 og bisag gamay na lang aton habilin nga mga wa pa na canvas nga mga votes, Attorney Rufil. So mao na ang gipaybaw sa COMELEC nga matud pa bisan kuno gipaybaw na nila nga mao na ni ang kompleto nga na-canvas na nga mga votes, Attorney Rufil, but dili pa siya final tungod kay mo subject pa ni siya sa auditing. Pero mao na kung tingali ni oy no. Mao na ni Attorney Rufil ang Kay ugma na god, ugma na god ang kuan. Proclamation nila ugmang adlaw. Proclamation man ugma. Batod sa COMELEC, Attorney Rufil, history ko no ni nga ang usual nga gidugayon sa pag-canvas sa mga COCs para sa mga senatorial candidates mudagan panig 1 week or more than 1 week pero ila gihuman ginilag 3 days, Attorney Rufil. So manaugma makaproclaim na sila sa mga winning no nga mga senatorial candidates. Mura og kuaning Senate ronday medyo unique sad ha kining 12 ka buok kay mga chapsoy ni ay mga PDP laban di apo di sa oposisyon sa PDP, di apoy sa alyansa, di apoy nisod nga si Kiko og si Bam. Sumura og na kuani medyo nagsagol gyud, Nagsagol. Attorney Rufil. Sagol gyud. Kaya ningon galito kagahapon nga ang alyansa nakakuha lang og 6, nakapalusot sila og 6 ka mga kandidato. Apan giapil na gali nila dito si Camille Villar, no? Bisag gihawa na si Camille pero tungod kay ang iyang partido nga Nationalista Party wa man officially gitangtang sa alyansa. So man nga i-consider paghihapon nila nga ilahang nga miyembro sa ilahang alyansa. Kay kung atong kwentahon, kuan naman gyud. Ang atong kwentahon, 5 ray nakasod sa alyansa nga katong ilag yung alyansa. Kay kini si Camille depende man kay kung kwentahon po ni sa Pikas, 5 pod ang sa nakasod. No? Kay ang nakasod sa Pikas sa kanana ang sa alyansa, Erwin Tulfo, si Ping Lacson, Tito Soto, Pia Cayetano og si Lito Lapid, 5. Kung imong kwentadahon si Camille
nga respikas. Ay imo ko tanahon speakers ano tawa 5 man pod ka ba okay. Bato de la Rosa, Bongo, Marcoleta, sure man na nga respikas gyud. Unya si Camille Villar og si Amy Marcos, so 5 sad. Kana kung anaon nimo pagkwintada na sila. Tinood yun Attorney Rufil. Doon na po'y duha na kasod nga si Bam Aquino o si Kiko. So, kuan pod, kini ni ang lahi po ng ilang kuan indeken. Now, kung maghisikot ang impeachment ni Sara, kini si Kiko o si Bam, mabutar, magini nga, makonbikto ni Sara ani. Marang ato lang, mabana-bana, tabalamang Nistor. No? Kay kini ni ang, nahibawa man ta sa ilang mga sultian o mga baruganan, bata kini sa Bongo, marang sigurado mo sa nga di ni mo konbiktong Sara. Bongo, Bato, kada silang uban na mahigala sa si Marcolita, no? So, kini ni ang mo ni ang mahitabuon niya sa impeachment, pero ang tanawon po dani kini si Kiko og si Bam mobutar ni for impeachment, but kung doon na po yung mga buhaton ang Marcos government indeken, ibutang taog murag mo abuso sad paminaw ko si Bam o si Kiko, muwarog sad sila siguro sa ilang baruganan mahigala batok ni Marcos. Tinood na Attorney Rufil. Kaya na-perceive man ni sila nga murag independent day. Oh. Basi tingali no nga dili pod sila madali-dali lang ba nga kanang bitaw ang ilahang tan-aw ng ilang partido ra gid Attorney Rufil no ang ilahang lining kun asa sila nasakop. Lagi mga baruganan ya mo barog sad gyud sila og unsay para nila nga dili man ni political kanang ilang tan-awon ang impeachment ba nga dili lang usa ka political exercise purely gyud. Nga kana bang nasa sila nakita nga mura magwa to ma-satisfy itong mga ebidensya nga para mo warrant sa conviction aning usa ka gi-impeach nga official. Ana. So di po nato mahibaw-an Attorney Rufil ang dagan gyud. Pero pwede sa impeachment kini si Kiko, kini si Bam o katong sa pikas po daan na nga naglingkod si Risa, pwede nga makonbikto sa Sara yun. Pero sa pikas bahin o maghisgot ta og mga policy sa Marcos government nga medyo dili pod pabor sa katawhan, nag-expect pa mga tao nga bubarog si Kiko, si Bam. Tinood na. Labi nagmatan-aw nila Attorney Rufil nga purely pang politika ra gyud. Kani impeachment lahi nang isgutanan pero moingon sa Marcos nga magmarsyalo ta. Ang mga tao may expect sa mo barog si Bam o si Kiko na napita. Lagi tinood. Labi na kay kana si Bam Aquino gikan na sa pamilya Attorney Rufil nga sa mga Aquino nga nakatilaw po taw kalisod panahon sa martial law. Panimbako balang ato ba? O nya kana si Kiko Pangilinan during adto nga time Attorney Rufil no. Kuan man sana kanang kuan man na siya adto nga time aktivista. Kung kana nga mga aspito sad, di po tingali ta moingon nga monoporta ning duha pod. So mao na, ugma Attorney Rufil, expect na ta nga ma-proclaim na ni silang 12 ka buok na candidates. So mo ni sa National Board of Canvassers mo lagi andam-andam na sila indeken so na. 12 na lagi pakita kay mura og wa na, immaterial na kayo tong ika-13 ug ika-14 guban pa. Tinood na Attorney Rufil. Okay. Unya kini ni ang unsa man komersyal sa tan store? Sige, komersyal sa tagadali. Kay karon taon, ako sang di pa ta mo hatag og dugang analysis, akong ipa-report sa nimo indeken ang sa Cebu. Giunsa pagbutar sa mga Subuanon kay vote rates guning atong province. Unsa man pagbutar sa mga Subuanon ang mga senador, ang mga nanagan og senador. Atong pa-report ni indeken galiniya karon taon. Straight to the point. Now, gikan sa national ato ning tagaag pagtagad mahigala, giunsa man pagbutar sa mga Subuanon ang atong mga nanagan pagkasenador diri mahigala sa Sugbo. Giunsa man, no? Mo ni dakong pangutan aron ato sa i-check mahigala si Inday Ken Galania mga kagalaan kay kining Cebu vote rich province man ang tanang kandidato mahigala mudagan kapag mudagan nga ikaw usa ka national position di gid mo pwede di ka mo anhi Sugbo. Manhi kagyud kay ngano vote rich kini nga probinsya. Imo gyud manghigalang tanyagan ang mga Subuanon o kumbensihon ang mga Subuanon nga mobotar nimo. So karon kumplito magmachinery mahigala ang administration, ang gobernador, administration man, mga mayor, mga higala, administration man, nya unsa man ni mo ni kalainan dai no kay ang sa national ba nigabot sa local may lahi ang kwan resulta bisan pa man og naay machinery dito sa local mao ni ang dapat nga mapamalandungan sa mga mudagag senador, lahi ang kamada, lahi mahigala ang dynamics sa politika
pag-abot na dito sa lokal. Tanawa ha atong kuhaon ang report ni Ken Galinia. Considering nga doon na gyud kumpletong makinarya ang administrasyon. Doon na gyud mga higalay mga mayor, gikan sa gobernador, all the way down to the mayors, all the way down to the barangay captains, na gyud sila mahigalay mga leaders. Pero unsa may nahitabo sa Sugbo? Atong i-check ang dugang report ni kasamang Ken Galinia. Inday Ken? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, atong sutaon na base sa Comelec Media Server, Attorney Rufil, no, kung kinsay giboto sa mga Sugboanon alang sa pagka-senador, unya kini siyang figure, Attorney Rufil, naana ni sa 99.98 nga percentage sa ERs nga ilang gitali, Attorney Rufil. So, number 1 si Bongo, nga dunay 1,841,147. So naman kana almost 2 million. Kanang kang Bungo diha nga nakuha nga boto almost 2 million gikan sa Cebu na di ay Inday Ken? That's No? right, Attorney Rufil. Oh. Ikaduha si Bato de la Rosa nga nakakuha sa dog 1,626,866. Ikaduha si Bato. Okay. Atong hinumduman ha nga boto ni sa mga Sugboanon. Giunsat pa sa mga Sugboanon ang pagbutar. Okay. Unya, number 3. O, kani, wa man ni ma-appeal atong top 12 ato ni Rufil, oh. Pero tanawagod si Attorney Jamie Bundok. Sa Cebu, no? Inani ang pagbutar Cebu. Nakakuha siya 1,07,691. Ikatulos Jimmy Bundok. Tulos Kuyawa. Jamie Bundok. PDP laban gihapon. Limang kanay pilipilaban pakuan gyud ay Duterte gyud ning Sugbo na. So doon Dili na. pud tanan kay Buhi, nagsuod man si Sa to pa buhi ang Duterte fever de Attorney Rufil Buhi, buhi. sa Sugbo. Pero in fairness sana Asbam og si Nasbam makino nakasod. But- Nakasod. Okay, pero Duterte din ni follow gyud ang mga tao nga kuan. Okay, number 4. Okay, number 4. Although independent ni siya nga pagdagan, pero gidani sa PDP laban, Attorney Rufil. Dili number 4 ani di pa. Pilipilaban pag ni. PDP laban man ni siya. Gidani nila apil ni sa Duterte, Attorney Rufil. Si Rodante Marcoleta, 932,329. Okay? Unya, dayon. Ikalima. Kalima. Ay, kay akong padak-an. Si ikalima, si Camille Villar. Okay? Gidani sa alyansa, pero wa na ni mo uban-uban, kay di rin na ni nagkoy-koyog Attorney Rufil, no? Inday Sara. Inday Sara na ni. INP, Nationalista Party, number 5, Camille Villar. Camille Villar. 920,070. Ang ikaunom, Okay? si Bam Aquino, Attorney Rufil. Lahi to yang partido kay kuan man to kanang katipunan ng nagkakaisang Pilipino man ito ko masabot KNP. Pero ni giboto siya sa mga Sugboanon na Attorney Rufil, gibutang siya sa ika number 6. 899,880. Nya number 7 atong tan-awon be. Number 7 taga PDP laban gihapon si Philip Salvador. 898,177. PDP laban gyapon ni attorney. Sunod. Ikawalo. PDP laban gihapon si Attorney Raul Lambino. 852,034. Number 9, PDP laban gihapon Attorney Rufil. So walo na ila. JV Hinlo 795,709. Ikasiyam. Kasiyam siya. Aritas ika na po nga nabutang, no? Si Erwin Tulfo. Ako sa isa kagamay. Okay, number 10, si Erwin Tulfo, 777,664. Kaya man ni siya, alyansa man ni siya. Alyansa, Pero ang ika-11, PDP laban gyapon ni independent ni Dagan pero gidanis PDP laban apil ni Duterte. Attorney Vic Rodriguez. Okay. Nakakuha siya 689,426. Okay, ika-11 na to. Ika-12 si Pia Cayetano sa alyansa ni siya nakakuha 679,222. Ay sa Pia Pia Kitano i-change ko no names kay ang ngan ani ay mi Marcos man. I-change names. Pia Cayetano na. Yeah, Pia Kitano ni. Kato ni mga boto sa mga Sugboanon
para sa mga nanagan pagka-senador. Mhm. Okay, so Pia, last, ika number 12. Oo. 679,222. Kung atong tanaw na Attorney Rofil, So ang alyansa day duha ray nakasod si Tulfo ra ug si Pia. si Tulfo o si Pia. Oh, nya remember nga kini si Tulfo di man ni gi-endorse ni Gwene last minute naman kato dito sa Dumanhog kay murag nga ikog siguro siya nga naa sa BBM sa nga tubangan. Pero kini si Tulfo remember nga kuan kini ni ang iyang igsuon kontra Gwen. Tinood na, Attorney Rofil. So sa to pa sa gi-endorse ni Gwen Garcia, ibutang tala i-consider ta Tulfo nga appeal sa iyang endorse. Sa iyang endorse duha ray nilusot. Duharay nilusot, kinira si si Camille, gidaman ni niya Attorney Rofil. Okay? Oh, si Camille og si Tulfo. Pia Cayetano. Oh, amto maklaro kay si Erwin. Ibutan ta lang og duha nga tustulo. Oo. Mm. Kay kini gud si Erwin Tulfo medyo dili kani klaro kay nag-away man sa ni Tulfo nga Away man ni sila. So ko man kay sa atong Senator Raffy Tulfo nga ilabtan to dito Cebu North Bus Terminal. Oh, naibawan hinoong mga CR. Pabayron dito ang mga magwiwi og mag-uo. Nya suko siya kay nganong wa mo hapit daan sa Kapitolyo, courtesy ko no kay may ta kunong manananghid daan usa pa mo adto. Kay ang iya to nga og nananghid pa daan di mailisan ta tong electric fan dayon nga mo andar. Mama to'y purpose adto nga i-surprise niya, no? Isip kabahin sa iyahang trabaho nga kanang Committee on Public Transportation ba to? O something inana, no? Ulbog yung kaspangguin. Ang iyang rason nganong ni ulbog iyang kaspa kay nganong nag-inspect nga wa gyud mo courtesy og pananghid, wa mo courtesy og giuna untang Kapitolyo ba? Mao iyang gusto kasamangken. Kay kung okay, surprise man to. giuna po tatong Kapitolyo duol ra kay ang SM makatawag to ng ilisan ng electric fan diha. Pandara kita kadtong ilahang trolley kana bitang butangan nato sa mga bagahe nga ang ligid adto natangtang naman da ito. Ya duha ra kuno kabuok nga bitaw tong kuan itong opisyal sa terminal nga. O duha naman lang ni kabuok nya gilaki-laki Tayo na suko sa ulbog ang kaspa pero suko ang sabay nasukan ni Gwen. Nganong gi-inspect ni Tulfo dito nga wa kuno mga nanghidaan sa Kapitolyo. Dili man to kay kuan man to surprise inspection man to. Courtesy gyud unta kuno may ang gusto nga wa kay batasan. Ikalit na kag anha nga wa kamo. Gitubag siya ni kuan na gitubag siya ni Senator Raffy Tulfo Attorney Rofil kalma ra sa kaing pagkatubag isa kana bang ako naman ang gidili raman ko sa Cebu ni himo ani kikita man ko siya mga video pod naman siya gi-inspect pod nga mga terminal sa Attorney Rofil dito sa lain-laing lugar especially dito sa Metro Manila. Wa man kinalit-kalit man to. Di ba suko sa Gwen lagi nga ayaw kalit-kalitan sakpan na hinuon nang. Kalagot ba yan ako nimo? Ayaw kalit-kalit kay aron buhan makailis pa mi sa electric fan. Ay, nakasakpan ni nun to dito mga electric fan nga wala namang andar. Kanya katong mga trolley nila dito nga kuan nga gilaki-lakian na lang taon kay ang ligid na tangtang na. Nagpahibawon tadaan nya sa mga adlaw ay magkuan na sige ana no unsang adlaw aron nya ikuha sa to ditong lata dito nga para sa kolekta sa mga wiwi ug uong wala say bayad anang adlaw. Ay, pastilan. So, bao na. Kuan, nung imong tanaw na Attorney Rofil, siyam gid ni sila kabuok nga gipaluyuhan sa PDP laban, no? Or dili man gali sa PDP kay katong si Camille Villar, although dili ni PDP laban, pero iya man ning kampanya, no? Kay iya siya personal na nako nga support nila. So, mao say gibutahan gyud sa mga usa sa mga giboto sa mga Cebuano. 9 kabuok Attorney Rofil ka mga candidates nga gipaluyuhan sa mga Duterte ang nang lusot. Nga usa ni si Bam Aquino o gato na dayon si Pia og si Erwin Tulfo Attorney Rofil. Ang wa mapaluyuhe, no? Wala ma-appeal sa kada mga Duterte. So sa Duterte as Kibuloy ang tagak. Si Kibuloy ang natagak. Kibuloy na no? Kibuloy na. Time pa ha mura kay naman sulod Dante Marcoleta. Kibuloy Attorney Rofil ang nahog. So mao na, og tan-aw nimo siyam ang gipalayuhan sa mga Duterte. Ang tulo is kuan na to katunang ang duha alyansa og usa ka si Bam Aquino nga iyang partido KNP. So kung atong analisaron day og ang mga Cebuano maoy imo di aing pa hukmon sa impeachment ilang i-absolto si Sara. Straight to the point. Tanaw. Kaniyo Bongo absolto man Bato absolto, Jamie Bundok absolto, Rodante Marcolita absolto ni.
Philip Salvador, gibutaran mga si Philip Salvador. Ang tuyo ani gyud sa mga namutar ani pamabsilto sana. Raul Lambino, JB Hinlo, Attorney Vic Rodriguez. So niini indayken ni nila dan bisag wa pa nimo kwentahas Camille Villar ha. Dili makonbikto. Gikwenta lang wa nimo apila si Camille Villar. Siyam na godaan. Tinood. Kay kung atong mahinumduman, inigsuroy adto ni VP Sara Attorney Rufil, mao magito ihang gipanugon, no? Kaya akong papa nagpatabang since dili naman siya kalibot pagkakaron para mangampanya. Ako na mo ni dag kampanya. Mga tawa tumingon nga para dili ma-impeach si Sara kinahanglan straight Duterte. Hapit sa gid Hapit. Kibuloy ra mo inatagak. Limang kana? Bastilan. So, mga Attorney Rufil, baunay, ito lang nang ipakita, no, kung giunsa pagboto sa mga Cebuano, ni agi nga eleksyon alang sa mga kandidato sa pagkasenador. Tuod man, makita na to din nga, buhi gyud ang fever, Duterte fever nga gitawag na to Attorney Rufil. Buhi sa Sugbo, no? Duterte magic, Duterte Kana tan-aw fever. nimo ang mga nanaog nga mga senador ba? Diha nimo makita nga og ang mga taga Sugbo di ay, with due respect sa uban ha, og taga Sugbo di ay may pahukmon nining impeachment ni VP Sara dili sa mosugot nga ma-impeach o ma-convicto sa impeachment si VP Sara. Makita nimo sa kwan tanaw ha ato i-analisar og maayo ni karon taon mahigala. Yes Indekin. Yeah, Attorney Rufil, so manay latest po sa atong mga Pero ang ikatrisi dai si Kiko no? tanaw na po Tawa. ha. Asa man ang tumoy anidong? Kadosi raman ni. Kiko Pangilinan. Okay. Kiko Lito Lapid o si Amy Marcos ika-15. Basta Ang Cebu mo itong kanon. Kung Cebu mo yung atong basiyan, time sa akong talawon Attorney Rufil, ha? Kanang imong gi-flash na to din na sa atong Facebook page. Tinood Attorney Rufil, no? Okay, so na si Kiko. Ika-13. Ika-13. 14 Lito Lapid, ika-15 si Amy Marcos. Wa makadaog si Kiko din sa Sugbo rong panahon na day. Daog, no? Katuyang gingon nga, gi-number 1 ko ninyo diri sa last election katong pagdaog niya. Nga, nidaog sa Sa pagkasenador. una, doon ay panahon nga nidagan sa pagkasenador nga, ginumber 1 sa Sugbo. Number 1 siya. Dili katong last nga pagdagan niya 3 years ago kay wa man tong taon sila makadaog din niya ang katong diha pa sila sa LP adto gyud nga klaro pa jud kayo nga Pinklawan o katong sa katukang Marcos Attorney Rufil nga pagdagan nila. Pero last 2022 nga election, kuan man, Vice President may ang gidaganan day. Tinood Attorney Rufil. Ang presidente Leni Before na Robredo, Vice Presidente Kiko Pangilinan. Vice President. Senador siya Attorney Rufil ang gidaganan. Pastilan. So mao na makita na to din kung giun sa pagboto sa mga Sugboanon adto nilabay nga pinili ay sa mga kandidato pagka senador. In fact dai moto nga Cebu ilan ang nagbasa ha. Ang ilang campaign manager sa alyansa nakita na Cebu murag lisod tagsod ng Cebu. Wa sila'y rally nga gipahigayon within Cebu City, Mandawi City, Talisay City or Lapu-Lapu City. Ang ilang rally didto sa Dumanhog. Ilaging ipalayo taon day. Tinood na niya dito gid sila sa Baluarte pod sa mga Garcia Attorney Rufil. Na mga time lang ni uban ang pipila ka mga kandidato nila kato nagcaravan sila south o north. Pero ang ilagi yung meeting di advance was di katon dito sa Dumanhog na. Wa naibutang ka ng syudad gyud ta ba para dako. Okay. Sige day. Okay Attorney Rufil, so manay latest mo diri sa ato nga monitoring balik diha nimo. Salamat Enrique Galenia sa mga report atong dugangan sa pag kulukabildo ni ha. Ang dugang mga pag-analisar nato ni mong isyu. Straight to the point. Now, sa di pa ta mo hatag sa dugang pag-analyze manghigala ining atong resulta sa eleksyon. Kikini mo naman ni ang tingog sa mga tao gyud. Na naman, itingog naman mga tao insofar mahigala as kini ni ang sa Cebu o sa Tibok Pilipinas ang Sugboano ni tingog na. Giunsa man pag tingog sa mga Sugboanon, unsa may gusto sa mga Sugboanon? Labot ining impeachment ni VP Sara. Mo ni question. So ining set lang daan karon sa mga senador, makita nimo unsay sentimento sa mga Sugboanon labot sa impeachment. Straight to the point. Okay, so kining resulta ron ni ining sa national o sa local. Ako lang sang gikuha may gala kining resulta sa local kay unsay pasabot ani. Pasabot nga og ang Sugbo maoy imong gustong pahukmon kung angay ba nga i-impeach
si VP Sara or dili, nitingog ng mga subuanon na dili sila day. Straight to the point. Kanila nga set ha, di para to apilon og kwenta tong 12 kabok ang naglingkod ron. Kanilang daan nga set, absulto na si VP Sara insofar nga kining mga subuanon maoy atong pasultion. Straight to the point. Ngano man, ang impeachment manggod mga higala, magkinahanglan siya og 2/3 votes. Aron nga ma-convicto nimo ang usa ka impeachable official. So, entonces, ang usa ka impeachable official kung dunay mo boto kaniya nga siyam ka buok, nagpasabot ka na kay 24 man ka mga senador, nagpasabot ka na nga kung duna sa siyam nga makuha, nagpasabot ka na nga absuelto siya sa impeachment. Straight to the point. Niining set of senators landaan, wa pay labos kwintada tong mga senador nga daan na naglingkod kay kanas Robin Padilla, kwintada magina ni store nga diagad sa Duterte. Kinilandaan itong giwasbasihan. Atong masabot ang tingog sa mga subuanon. Di man na to na malalis, data man na. Ha? So doon ay mga nagbagulbol nga, ang ay naging impeach Sara, dahil yung magbagulbol. Pero dili sila daghan, kung mauho na indekin. Kay kanagod lamandaan, nga nung nagkasuod ba na sa pamakino sad, ikaunom. Sa tupad doon na po yung mga taong subuanon, nga gusto sila mahigala nga, kinini ang kay tanaw na ba makino, murag pang impeachment magini. Ha? Pero mas daghan ang nasod sa Duterte. O kung imong kwintadahon kini, niini lang nga set daan, absuelto na si Sara Duterte, ani nga set lang daan, wa pa'y labot ang katong 12 kabok ang naglingkod ron. Straight to the point. Ano man, tanaw ha? Number 1, Bongo. Kini mo, absuelto man, kay amo konbikto ani, butang ka lang, atong ipresom ha, amo konbikto ani, kining alyansa. O, kini si Bam. So, mo konbikto si Bam ani, mo konbikto si Erwin Tulfo kay alyansa man, mo konbikto si Pia Kitano kay alyansa man, tulura ka bo. Pero ang dili mo konbikto siyam na daan, di pa na to apilog kwenta tong uban ha. So karon tingog ni sa mga subuanon, buto man gini. Factual man eh. Usay tingog sa mga subuanon. Number 1, Bato, Bungo. Number 2, Bato. Number 3, Jimmy Bundok. Number 4, Marcolita Rodante. Number, sunod mahigala nga, mobutar in favor, kinis Camille Villar, gi-endorse magiging maayo ni Sara. So, 5 na. Ha? Ikaunom, Philip Salvador. Gibutaran pa si Philip Salvador. Kini pagkatuyo ang pagbutaran Philip Salvador, tungod na gini sa impeachment, dahil paminaw ko dahil. Sige lang, basta kina adihan Duterte. Si Kibuloy, wa gimatoon sa mga subuanon. Maila ang sugbo mahigala nga mga bright nga mga voters. Ilang ibutaran si Philip Salvador. Unsa may tuyo nga ilang ibutaran si Philip Salvador? Tuyo ana ang impeachment lagi dai. Paminaw ko na grabing paglaban sa mga subuanon nga bahala na lang basta kay kana. Tapi na kay di na mobutar. Laban na ni Presidente Duterte, laban ng Sara. Mo ra gini tuyo ana. Pero si Kibuloy wa gyud matuon. Ato lang nga gyud katawas. Kibuloy ra man natagak dai. Kamantay ka oh. Osod Gus Philip Salvador. Diya pa oh, Raul Lambino, JB Hinlo, Attorney Vic Rodriguez. Ha? Sa laktod, siyam na daan ni Andin absulto na daan si Sara, kani palang daan nga set of senators. Straight to the point. Nga di pa nang malalis, kisa untaman mo manaytingog sa mga subuanon. Kini ato, analysis ng ato, may kala, based on facts. Oh? So, ang mukonbikto ini tulora. Kini si Bam Aquino, kini si Erwin Tulfo, o si Pia Cayetano. Silang tulo. Although, ato pa natanawon ka na si Pia day. Wa pagita kay bawag yun sagi maruganan ni Pia. Kaya una si Pia, alyansa lagi mi, pero ang ako nakadaog ko, di man ikang BBM nga tabang ni ikong pagkadaog. Ha? Kasi kini si Cayetano, kini si Tulfo, pero sige na lang na Tulfo, ihatag lang dito. Pero kini pagkadaoga karon nila, kini mga alyansa nga nanaog, dili ni mo maingon nga tungod ni sa tabang ni BBM. Straight to the point. Ha? Dili. Talo ha, kini si Cayetano landaan. Naglain naman sa kung makita nimo asa man tong imong gihatag nako na rem katubang manager sa kuan, alyansa. Campaign manager sa alyansa. Palihog ko be. Campaign manager sa alyansa ni sulti gyud nga ang ilang strategy diri sa Visayas ug Mindanao, wa na sa magkuyog nga alyansa gyud. Iyahay na lang og paningkamot. Magbinagsa na lang kay aron nga iyahay na lang sa diskarte ang mga senador. Ngano man
uban si BBM kabantay mo. Rally sa Sugbo o rally dito sa Mindanao. Wa man sa karally sa Mindanao. Rally Sugbo. Naani uban si BBM dito sa Dumanhog. Why nito nga? Abalos rin nito nga. Usa rin nito nga. Ang uban nagkabantay matan ko ning mga senador daan day. Hindi ta mo kuyog anak ay madaot anang kalakihang kuyog ta. Straight to the point. Now, aritas tong diskusyon mga kaiganaan, no? Ato ipadayon ning atong isgutanan ron. Ang Sugbo, before ta mo balik sa kauluhan ha, kini sa overall na gyud nga mga senador nga manaog og atong analisaron ang impeachment. So, balikon ko, og Sugbo maoy atong pasultion. Base ining resulta karon sa eleksyon. Dili man ni ako, ato ni pag-analyze lang nato. Niya man tingog man ni sa mga Subuanon. Nagpasabot nga dili gusto ang mga Subuanon nga i-impeach si Sara. Straight to the point. Nga konbiktohon si Sara sa impeachment. Kaya na-impeach sa Manas Lower House. Dili. Kinilandaan nga set of senators. Kini, klaro-klaro gini nga analysis. Ha? Kaya tiyaw mo na mga higala, siyam na godaan. Absulto na daan kani pala nga set. 24 man na mahigala. Ka mga senador. Kanang daan nga naglingkod doon, di pa na to apilog kwintada. Kanilang sa atong kwintadahon. Nagkinahanglan mahigala og 2/3 votes aron makonbikto. Entonces, consequently, manginahanglan lang og siyam. Kasenador nga dili mo konbikto ni Sara. So kining siyam daan makuha na daan ani lang daan nga set og Cebuano may pasultion. Mo na nga di malikayan Sugbo mga higala do na gyoy lain-laing opinion pero mas daghan gyud di ay ang mga Subuanon kini klaro man ni nagpaila nga daghan sa mga Subuanon mahigala nga pabor gihapon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaning tinguga di man nato na kunang puyo kon to pag-analisis analisar kato nag real talk gani ato kay lisod man kay na mag-analisar bitaw ka nga lapsaw kaayo ba lapsaw kini way lapsaw nga pag-analyze ha bisa pa ganig unsay imong baruganan ron bisag unsay imong partido ron makakita gyud kang bitaw no mo ni baruganan Sugbo. Despite the fact ang Sugbo mahigala mga brilliant ni nga mga butante pero tawa ilang gibutaran si Philip Salvador unsa may tuyo ana ang tuyo ana may kanang impeachment nga maproteksyonan Sara. Straight to the point. Kay mo may campaign sa Duterte nga ikuan lang gina siguro lang gina para maproteksyonan si Sara Duterte sa impeachment. So kung Subuanon may pasultion, absulto mahigala si Sara sa Sugbo. Tiya mo na ho? Nya kini mahigala magkinto man ang mga senador ani day. Ingon mga senador ay murag di man ang tao ni tingog naman mga tao. Labi na Central Visayas, labi ng Cebu, nga vote rich province, nitingog naman unsa ilang gusto mahitabo. Nangatagak gud ang alyansa nga mga senatoriable Sugbo. Ang nakakapyot lang mga higala sa alyansa ha, duhara ka buok nakakapyot si Erwin Tulfo og si Pia Cayetano. Sila ray nakakapyot. So wa magsilbi ang endorsement ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga ilang gisaligan nga doon na sila masineri sa Sugbo, nga ang gobernador sa Sugbo o ang tanang mayor sa Sugbo, ila, mamatay gisaligan ni Tol Tolentino day. Damdam ka na nga, sige lang kay, inikabot nun niya sa local election na, local campaign, madaan naman ta sa masineri. Dili day angay magsalig ka sa masineri, kay usahay kining masineri mo, kagar di ay, oy. Manay nitabong Governor Gwen nga ang masineri, kompletong masineri. Tanan mayor iya, except Danao. Mga kapitan, mga BHW, mga tanod dito, hala. Grabe masineri, pero ni kagar niya ang masineri. Dakong kwartang napagawas. Aron mamalit og buto. Ang problema ko na pamalit og buto, ang leader daan, gitigbas ng daan. Pag-abot dito sa mga tao, nangupra sa mga tao. Gikupra si Governor Gwendolyn Garcia. So kini kung atong tagag-pagtagad, ang ilang gisaligan unta nga leader sa Sugbo si Governor Gwen. Ang katong mga senador na mingon nga, uy palpak man atong Cebu. Tanawas Gwen, napildi mga Gwen. So kita, wa ang naguban-uban niya mahigala sa kwan, kini Stolfo gani na Stolfo, wa man nimo kuyog ni Gwen. So kining kang Tulfo nga na sud siya diha tungod ni sa iyang kaugalingong paningkamot
Kaya nagkontra man gani si Gwen o ganyang igsuon. In fact, mga higala, tanawa si Abalos, ginkuyog to sa kwan. Nikuyog dito sa Dumanhog, sa may hitabo ni Abalos. Tanan rally ni Governor Gwen sa Sugbo, si Abalos ni Uban. Kisa may nanguyog sa Norte, si Bong Revilla, kisa pa, Manny Pacquiao, Tol Tolentino, si Abalos, nanguyog sila dito sa Norte. Andito sa South nga campaign, sortis ni Gwen, Dumanhog, kisay ni Kuyog si Abalos ra, ug ang asawa ni Bong Revilla nga sila ni Mercado. Silang duha mahigala gilampaso. So kana mo'y atong matagaag pagtagad ron. Nagpasabot nga kining mga Sugbuanon dili gusto ni sulti ng Sugbuanon. Isulti na. Klaro tataw, loud and clear kana. Could you just imagine na po mga higala ang dili mo butar for impeachment din ha? Ang sigurado nila mga higala ang mubutar kini si Tulfo Ramoy Alyansa o si Pia Cayetano Alyansa. Si Bam Aquino, posible pa ka na si Bam, di pa ni mabasa gini mo si Bam day, tinuoray lang. Ambot lang ka ha, kay kanana ang tanawa ko ng iyang statement o katong ipangutana sa may gala about ining kwan. Asa man to no? Kay aron nga maklaro to ba? Si Bam Aquino, pwede ni nga itong kitanong. Tanaw na ko sa Rizal Tibero, surebol na. Convicto gusto si Sara ana. Ang question ron, si Kiko Pangilinan, kaya nakasuod ba dito sa nasyonal? Kini ato, si Buman lang na ato gisgutan. Kini sa Bam Aquino, tawag. Kini ang statement ni Bam, paminawar ko ninyo. Sige, minota. Issue siya sa mga politiko, yung mga alyansa ngayon ay parang yun po ata yung nagiging isa sa malaking bagay. Pero honestly, galing akong Zamboanga, Nueva Ecija, Tarlac, hindi siya issue ng mga kababayan natin. Yung issue ng mga kababayan natin, yung pagkain, yung kakulangan ng tulong sa edukasyon, pagkakaroon ng mga limitadong trabaho na pwede makuha, yung ayuda na hindi binibigay ng patas, yun yung mga umiikot kami. Yun yung binabanggit ng mga tao. So palagay ko yung impeachment, mahalaga siya sa mga partido, mahalaga siya sa mga politiko, pero pagdating sa taong bayan, ang hinahanap pa rin nila, yung mga tao magtatrabaho para sa kanila, yung mga issue na mahalaga sa kanilang pamilya at mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Well, I've already said, it seems like pag umabot na tayo sa Senate, we will be a judge. At siguro yung nararapat na gawin ay maging fair, tingnan yung ebidensya, huwag pumili sa kahit anumang partido. At siguro nga, maganda na may mga independent dun sa Senado. No? Kasi ang nangyayari, kapag may partido ka na, parang nagpipili-judge ka na eh. Diba? Pero yung independent, kaya talaga tingnan yung ebidensya, kaya tingnan unong ipapresent ng prosecution siya ka ng defense, gagawa ng desisyon base sa ebidensya, hindi base lang sa politika o base lang sa kaibigan. So, maybe with this impeachment, maganda nga na may mga independent senators tayo. Okay, ato na lesson ha, Katsa. Dalawa, kining pamahayag, di ba? Mura man ng pamahayaga, mahigalag. Di ka kasiguro nga iyang ikonbikto Sara ni. Tawa? In fact, doon natin nahibawaan mga kagalaan nga, Iglesia ni Cristo ni endorse aning Bam Aquino, ubo sa pagsabot nga, dili ni mo impeach si Sara. Kaya ang Iglesia ni Cristo may galaan, nakasuporta man against sa impeachment ni Sara Duterte mga higala. Kita mo itong rally sa iglesia? So, dunay, ambot o tinuod ba kapod ha? Dunay mga higalay ng gawas ng istorya nga i-endorse si Bam sa Iglesia ni Cristo sa kondisyon nga ayaw og pagkonbikto kang Sara Duterte. Straight to the point. Porbida kung tinuod na mga higala, medyo lisod ng impeachment. No? Kaya kinang pagsulti mga higala siya, di ako gikan ko sa tinuod man og nisuroy gyud ka nga dito sa kuan gyud dito sa ground nitaak gyud ka to sa ground unsa may ilang problema dili man problema na nga gusto na gyud may nga mag-impeachment dili ha kini partido ka nandunay kasuko ba galungot-lungot imong dugo sa mga Duterte nya daghan man pud ang wa maglungot-lungot so mo nay atong analisaron na napita so kining sinultian ni Bam Aquino sa ko galing ko sa kuan dili man mo ilang kuan ang impeachment. Lahi man ang gusto sa mga tao. Muna akong gingon. Karon, nag-abli karon sa 28th Congress. Kung ingon sila, kay ingon man ang Malacanang, although di takasalig ini Malacanang, kaya usahay, lahi ang isulti, lahi ang mahitabo. Ha? Kung mingon sila, dili na lang tamang impeach, tanaw mura mag, imong tanawon, basahon ni mo ang number of senators, mura mag-mabsilto gapon Sara, mausik atong oras.
concentrate na lang mo sa unsay mga maayong mga proyekto, big ticket projects, o sa pagsulbad ng problema nato sa kalisod. Kaya tulo ka tuig na natas tunga-tunga mga higalas terminong BBM wa gyud nahimo mga kigalaan. Straight to the point. Unsa bay mahitabo sa sunod in another 3 years mahuman ang terminong BBM mga higalang wa gyud intay nahimo. Straight to the point. Whereas kung di na ta mag-impeachment kanang another 3 years concentrate na mo og trabaho. Okay lang ko ana. Pero mingon sa nga impeachment lang po gyud hala sige. Apra nako angkor man ko sa DYHP. Naman tay programa ni Stoda. Okay gapon ko kana pahino iwa na ta. Di na ta maglabad itong ulo ko sa itong i-discuss na dayon. Advantage si para nako ni Store. Kay sorry lang ka dito sa mall. Na naman kadaan og mapahon sa kung i-discuss impeachment ang update. Medyo naatabay kulukol bayduhan baka nabuntag. Kulukol bildo ana, kapi-kapi ginagmay, hisgot-hisgot anang inani. Ako okay ra ko kung say kuan ana, pero ang ato ba og tinarong lang gyud bitaw nga paras mga tao gyud bida. Og paras kayuhan sa nasod bitaw. Di ba kawalangan tong oras nga mag-impeach. Nya panalitag dili gyapon ma-impeach, usik gyud nga tong oras. Ilagi nang basahon day nga unsa man dili ka mausik lang atong oras aning kalakiha. Pero si Martin mura gusto Martin lahi mo gitong ka Martin gyud, no nga kagustuhan. Ya karon naman tayo mga abogado na minaw na to ambot mention ba di lang siguro na sa nato i-mention gawas og moingon nga okay ra. Na kini ni ang tinuray man gyud mga higala kini si BBM ron. Humana iyang tunga-tunga sa termino ha. Ang next 3 years ani mahimo siyang limdak president. Straight to the point. Mo gani usa ka kamatuoran diha. So kana mga senador day, pwede na maminaw niya. Nga ipakonbikto ana mo na mga adi nako kay hapit na 2028. Kanilandaan ha. Balikan na tong nasyonal. Apos di pa tambalik sa nasyonal, di pa tambalik. Pasabot ning Sugbo ba? Nagpasabot ning Sugbo mga kigalaan. Moingon to mga senador Sugbo na Pildis Gwen. Moingon to sa Manila kay nakatutok sa Cebu ina. Wa na gigahom des Gwen na pildi na gyud siya. Hasta iyang gipang-endorse, ang alyansa iyang gi-endorse wa gyud ang nakalusot duhara. Nya kini pagkalusuta di pa gyud ni matawag nga iya gyud ni nga pagkalusot. Ngano man kini si Erwin Tulfo di man ni mahigala gi-endorse niya gyud nga giisa niya kamot nga wa man nag-away masani Rafi. So nakalusot ni si Erwin sa iya ning paningkamot di ni kang Gwen. Unya kini spiya kay tano may gani kinaka kapyot gyud in taon. Ha? Tanawaw. Sa iyang rally nga naas BBM mo gito ipinakadako unta ang rally niya. Nga wa niya mahigala held og usa ka syudad. Didto gyud mga higala hinuon sa tawa kini Abibinay iyang gi endorse Abibinay perting pagkatagaka. Tagak sa Cebu tagak pagyos nasyonal. Nahimo mga higala nga kiss of death ang endorsement ni BBM og ang endorsement ni Gwen. Tanawa, si Abalos. Naas BBM dito mga higala sa Dumanhog. Ni Kuyog sa Abalos dito sa iyang rally. So duhagin unta ni mahigala ka ngilngig unta nga leader. Si Gwen og si BBM. Dito sa Abalos. Unsa may natabong Abalos sa Cebu. So wa mga higala magsilbi ang gisaligan unta nila nga nanay masinere nga suod sila. Wa magsilbi. Imagine ka mahigala di ba lalim sa usa ka kandidato nga kanabitang wa kay masinere. Inig-adto nimo sa usa ka lugar, wa pa ang mga tao magtapok dito pulting lisura gyud. Inday ken lahi man ni ganing nay masinere na daan. Ibutan ta katong Dumanhog, nagtapok na daan sa imo pagsulti na laimo. Pero kanang wa kay masinere. Inig-abot nimo dito mga tao wa gyud. May bariha katong akong biliban mahigala puryatandog lang si kato si Esteban Escudero atong talent is DYHP kaniadto. Ni dagan to kanadto mahigala nga wa atoy kwarta wa ikwan sabot na ng gulyat nga adto. Motapok ang mga tao ato niya. Pero kung ikaw tao lang ka kun igabot mo dito di man motapok. So kining mga senador ron kabantay na nisla nga wa gyud kay power na Gwen. Paminaw ko wa na sa mo kwan si ambot hay na kas gobernador Gwendolyn Garcia ron. Ni kwan siguro sa siya.
Kay ingon siya nga ni mata ba ko nga pagmata nako din ako'y gobernador. Paminaw ko mas may matuogan lang sa tiwas o sa diha. Ato lang ni agi katawa may ganawa na yun. Siguin gina mahunahon na ito mga senador na bida. Wa man gani makapadaog siyang kaugalingon samot na kita nga i-endorse. Tama, kini pagkasultian niya mapahitason nga pagkasulti ba? Paminawan talaga dong. Ako naman nag-play ganina pero sige lang, kausan lang be. Gobernador na siya. Ambot, natuhog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Kaya gitawag man niya yung kaugalingon o gobernador. Kaya alang kaniya, gobernador na siya. Ambot, natuhog ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador? Correct ka dyan. Tawa. Natug ba ko nga pagmata na ko bago ng gobernador na kamata na gyud ka karon? Bago na gyud. Saon ta manggom. Basta baguhan na gyud sa gobernador gom. Fresh na fresh. Pastilan, wa na. Ang bagong gobernador nagkakaon-kaon ng popcorn. Wa maghilak og popcorn, kaon-kaon popcorn. Pastilan mga higala. Tanaw. Unya karon og arikas nasyonal. Sa nasyonal balikon ang mga nakasod. Kining nakasod sa nasyonal daan, 5 kabuok ang alyansa, 5 ang oposisyon. So nanay 5 kabuto daan. Ibutang ta lang kini si Bam Aquino o si Kiko lahi ng ila. Hindi pa gini mo masiguro actually dahil kay number 1, ang ato nadunggan nga istorya si Bam gisuportaran sa iglesia kay tungod dili mo convict no ni Sara. Kana ato nadunggan na di pa na way confirmation. But ang yang sinultian dito, katong yang sinultian sa atong gipakita niya karon atong gipabati ron. Lahi man yang sinultian niya sa di man kay ako isuroy ditong feel good nangampanya gud sa kabati sila pagpangampanya nila. Pagtaak nila ngadto sa actual gyud. Lahi man niya mag-analisa ning uban gyud nga wa gyud nasa Ivory Tower ba. Kato mga dato bitaw nga mga kwan. Mga mag-analyze nga naara sa dagkong subdivision. Wa ka kataak ngadto sa squatter area di ka gyud ka-analyze og tarong. Mo prangka-prangka. To si Bam Aquino nga nangampanya ni taak gyud dito sa ubos sa di man issue ang impeachment sa mga tao. Lahi man nila. So kana masabot na to kini si Bam. Medyo di pa ni masiguro itong konbikto ni. Nga kanas Kiko. Pwedeng masiguro ito Kiko siguro, pero remember nga kanas Kiko na ba? Medyo kwansa na. Napuda manghigalay pagka pink ni Kiko, pero yung asawa mo Sharon day, nga maura ba yung gigamit sa yung kampanya, pag may Kiko, may Sharon ka. Pag may Kiko, may Sharon kayo, yung gida Sharon. Nya ka na Sharon dahil kay Duterte man kayo. So di pa din po siguro si Kiko nga 100% yun na nga yung konbikto si Kwan. Ang ato masiguro na ginanin nga mo konbikto 100% Risa. Straight to the point. Risa ka na Chis. Pwede ka na Chis Escudero o konbikto na 100%. Isa pa ilain. Katanaw na ko, 5 na gudaan ni karon mga higala, kini nga set of senator sa national 5 na daan ng naa. Kana ko walay traidoray, wa pay labot unay traidoray. 5 pod ang sa alyansa. Kinsa man ang alyansa? Ping Lacson, pero daikin. Amot uyon ba kana ko kinis Ping Lacson po siguro sige ni. Wa pa po siguro ginis Ping napo ni ang kaugalingon nga kuan Pero butang ta lang mo konbikto si Ping kay alyansa man. Butang ta lang ang alyansa mo konbikto. Nini nga set karon kinsa may nakalusot? Ping Lacson, Tito Soto, Lito Lapid, diba? Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Soto, Cayetano, Lito Lapid, 5. Ibutang ta lang og mokonbikto na sila. Ang 5 po na dili man mo konbikto. Kinsa man, Bato de la Rosa, Bongo Marcolita, Bilyar nga gi-endorse ni Sara og si Aimee. So 5-5. Ang duha na si Bam og si Kiko. Mo ni mga higalay kining present lang. Nya kinahanglan man nagsiyam. So kinahanglan nagsiyam. Ang may tabo ini kasaman si Robin Padilla. Ikaunom. Patong kwintadahon ba? So ibutanta Robin Padilla ikaunom. Sunod kini si
paminaw ko kini si Subiri, di man mo konbikto Subiri kay naglagot sa nga inyo kong gipulihan pagka presidente sa Senate. Sa ibutang ta Subiri dili pito na. Nya si Mark Villar, ibutang ta lang dili lang sad kay si Mark Villar may kala sekretary man niya ni sa kwan. Sa DPWH kaniadtong Duterte. So walo na. Nya si Peter Cayetano nga iyang running mate, ibutang ta lang so siyam. Medyo lisod nya kining mga estrada unsa man is Jinggoy og si kuan JB Ejercito kanas Jinggoy ra ba napagawas sa si Duterte ra ba day. So mura og tan-awon pag yun ha og makonbikto ba sara o dili kini maong komposisyon. Ha? Pero di ta kahibaw kay kini bang administration ron. Di ka kumpiyansaan ha. Kay mohimo ra ba yun sa kutob sila himuon unsa may tabo. Kini mga analysis na to niya nga pwedeng himuon nya di ka kumpiyansaan nya pwede gyud himuon. Unsa man ipadakop niya si Bato og si Bungo. Aron gyud makonbikto sara unsa may buhaton na. Ipadakop sa ICC, ha? Para maibanan yun. Maibanan yun sa Bato o si Bungo. Makaingon sa Bato to iyang kanta dito. Imbis kay, sa Senado, duphan kang Bato. Mausap ni, sa Senado mo tago si Bato. Kana ato na agi katawa kay foul ba ya mo duwa gyud ang admin sad. Purya kuan lang ha. Klaro lang nga kuan ha. Foul ba ya sa dinuan. So ibutang ta lang og mingon nya gawas man ang waran sa ICC. Dakpon si Bato ug si Bungo, maibanan og buto sara. Kana gyud kung ang tumong gyud na nga kumbiktuhon gyud. Posible. Kana ato mga higala may tag foul man na grabe na sad kayo. Foul yun. Tao foul mo ginadaang ilang kuan. So kanang dapita mo ibantayanan. Mo na nga pero ibutan ta mawa si Bato o mawa si Bungo ibutan ta lang kining mga estrada unsa man ni sila. Siguro ka nga mo konbikto ning Sara, basig dili pod, Jinggoy dili, hasta JB Ejercito dili. Si Jinggoy Raban lahi ra ba sinultian sad. Karon ang pangutana si Joel Villanueva unsa may baruganan na posible ra ba na mahigala og dili kay mao ba ni nag-move ra ba ang taon atong imbes kay magsugod ng impeachment mingo man nga junto patapos sugod. Gi close up I move to adjourn kisa man to Joel man to so karon junto mo balik na di man na masugdan ang impeachment kay lain naman ang 28th Congress na may mo kuana ni mo daan ni kay na nga pildi na daghay na nga pildi oy hasta Australianis ni na pildi magani. Nya mga senador, ang man nagpatahi na tong sinina daan si Tol Tolentino nga para judge na unta siya, ha? Wa gaba. Si Bong Revilla di naman ma-judge. Nahuman na ba tong tahi tong iyang kuan? Agoy basi nakapatahi na to. Malangan man ni ron kay may kapatahi na si kuan, natagak man si Bong Revilla. Natagak man si Tol Tolentino. Daghan man ni nangatagak. Si Manny Pacquiao natagak unya mingo man daman nakapatahi ng nyamingon ng bago mga senado. Si Camille bago. Marcolita bago. Malangan ta kayo magpatahi pa mi. Mingon Manny Pacquiao, imo na lang ning akong tuga. Di man, pagbusugot ko. Ayaw lang, mapatahi lang kog ako. Kaya di maigo ng imong tuga. Sa laktod na pagka-istorya, ang impeachment ani, kanang pag-open sa Congress, may junto, mobalik na ang, kung ingon ni Joel Villanueva, mobalik, adjourn, mobalik, tag-open, discussion pa lang na, initial discussion. Ang impeachment, anaunya na sa July. Ibutang ta lang, kay John 30, paman mo lingkod ng mga bago. Nya bago naman ng mga senador, mga higala, ang komposisyon. Kisa may mga bago yun eh. Kaya Stolfo lang daan, Erwin. Kinisas pa, Kiko, si Bama bago man nga balik. Kinis lang mga higalas, Lacson Soto, mga bago man nga balik. Kanas Marcolita, Camille Villar. So sa laktod, malangan-langan tatos July ni magsugdan kung ugaling madayon ng impeachment. Na, si Marcos anang panahon na, kining second na nga, ang first half, lig-on ka na si Marcos. First 3 years.
ang second 3 years mahimo siyang limdak president. Mamanduan ka na niya, moingon man ni mga senador, moingon ito nga, mag-careful ta mga senador, katunan po mga senador nga, laing 12 ka senador nga mo atubang og election by next 2028 sila naman po mo eleksyonon. Moingon to sa di ta magpatuyang ning atong gibati. Igod kay delikado tag mahukman tas mga tao. Unya mga tao ra baron kasi ba mo, grabe kayo eh. Tanawas Gwen Garcia gihukman sa mga Subuanon oy. Nakaingon siya, nagdamgo ba ko, natuog ba ko nga pagmata na ko lain ng gobernador, isos tinuod yun gob, nakatuog yun tingali ka gob kadali gob. Ayaw yung pagkahinanok nun, saon taman natuog mong kagod, tanawa na pulihan ka na hinoon. Pero namatay kong oras mga higala, oy, standby lang sa atong kuan ha, kay tiwason tala naghisgot ugma kay antay oras god ugma lang to tiwason sa gobernador Gwen daghan pa maghisgotanan ani kung napita gyud god no da sige ugma lang ta magtiwas ining kalakiha mga higala kay sa taman July 30 pa sila mo start aning kalakiha sa impeachment day no impeachment kung tinuod man gyud ganing ipadayon di man mo masaligan sa Malacañang may Malacañang di na ta mag-impeachment di na mo i-push impeachment tan-aw siguro nila mo ang composition Senate mo lisod man di ta na ipadayon pero lahi man si Martin po move. So tingali mapadayon sige. Sa ako nang ingon mapadayon ang impeachment o dili. Okay ra tadas diwa HP ha. Last station nang gimodes sa sibianan kanunay. Alang sa mga updates ana unya ha kay kita mo discuss ana mga higalang mahitabo magigaling na. So ang tugas sa mga senador para sa impeachment di malasa to sa buong rebellion nagpatahi to daag tuga o kasi tol agoroy. Mabita to si Juan Kiko, si Coco Pimentel. Gusto na madayo naging impeachment kay hinam-hinam sa makasulot og tuga. O man naman yung termino. Kumusta mas Coco? Day, sa may nahitabo as Coco, dagan man to no? Coco Pimentel, pirtimang pagkapildi. Sa man daga congressman, onya na unsa? Napildi si Coco? Uy, senador no, ni daga congressman napildi. Hala ka. Na yun, Trillanes bitaw mahigala. Senador man to kanhima kagilan dapat hero Trillanes kay siya man mo kuha na lang sa dahig. Pero unsay nahitabo gihukman Trillanes mahigala dito sa Caloocan day no? Sos gilampasos Trillanes mga higala oy. Wa gyud magsuro-suro Trillanes sige usos gilubong. O talawas Pimentel o gilubong man din is Pimentel. Teodoro Marci 60,000 kapin ang buto si Tang Pimentel 23,000 mo ni day final na. Uy naon sa bataon Kuko. Yun kako. Disgrasya hako, graduate day ka karon ko. Saon ta man gud nga nagkiat ka man lang gud ha. Ya Trillanes taw malapitan along. Along 266,000 votes. Trillanes as the Trillanes be wato sa basa. Trillanes 175,000. Wala man yun. Naunsa man yung kalakiha. Pero nakuha man pagkabiya eh. Nastilan wa gyud magsilbi taon. Okay, Attorney Paul Ligorio, good morning mo niya. Naminaw to nga tulumanon karon. Attorney Jan Cagulada, Attorney Rani Montesclaros. Bayo-bayo na sila na kwan. Ako ba, di na sila magpaminsyon kung usa. Walang sikreto na sila naminaw mahigala apan di na sila magpaminsyon kay labi na tong mga taga-tuas gobyerno. Di amang ko yung mga abogado sad niya kanang nang narbaho po sa gobyerno ba nalipay gimning wa na nilayas sigito sa Kapitolyo to na naog na taon sa Tita Gwen. Pero ilang sumpayan pa na text yung ilamig i-mention pa niro.
Wala tayong oras ug manata magtiwa sa atong mga isgutanan ha. Sangans kinitibok ang puwersa sa DYHP Arimin Sibacos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.